Mainit pa. Ay, hindi ito. Namuntoy lingin-lingin. Literal nga painit. Kaya init yun. Inita eh. Puro tayo mong kape. Uy, Paris. Itong kuan, lang itong kopya nga magipalit lang ito. Kay ubi flavor. Dinahan man ko. Lami ato ng gabi eh. Init. Gatas. Init eh. Init kayo dire oh. Wala ka nagdalag kuan. Wala na. Painit ka. Nagluto dahi taog sudan panihapon. Kung ano siya bangus, magisabaw, tapos ang iyahang gulay nga gibutang nako is puso na raw. Puso sa saging. Muna lami mo gud siya parison kaning bangus bitaw puso sa saging. Lami siya parison ay lami iyahang sabaw. Na hapit na ni maluto, taod-taod na lang at usa jud siyang pabukalon para mahumok jud bitaw ang katong puso. Mas una na ko gilunod katong puso kay mas taod-taod man siya malata pagka kuan ay padayon ang isda. Mas una jud tong puso kay latan pa manggod to siya kay medyo gahi manggod ang puso sa ato asang takloban. Unya kay naluto naman so unsa pa mi atong gihulat mangaon na ta. Mao ni akong sa dano tong bangus ganahan ko aning kanang satyan bitaw dapit nga naay tambok-tambok kay lami siya nanam siya inig kaono nimo nya plus puso pa jud nga gulay lami kaayo siya tinga ra gud ninyo magluto mo og bangus nya puso mo imbutang ninyo nga gulay di ba kay lami siya napod siya para malahi na pod ba kay kasagaran man gud magsabaw tag bangus at ang ginabutan kay mga kalabasa, mga kamunggay, okra. Pero kani lahi pod siya kay puso pod siya nya. Ang iyahang sabaw nay pagkaputi-puti. Amot nganong mo puti-puti siya sa tagok siguro sa puso or unsa. Kay medyo na, may pagkaputi man gamay ang sabaw niya nya. Lami siya. Nga samtang kaon ko ani na day may sausawan wala na ako napakita sa inyo kanang kuan alamang ang among sausawan nya gibutangan lang siya suka gamay nya nara sa kilid di ay nya ginas butangan ako gamay ang kanang sudan nya kanang perfect na gyud kaayo siya ay lami kaayo nara manihapon na ta katungwa pa na ni hapon mao na sausawan no kanang alam